karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ang imong kuya. Tanaw na ko rin. Distansya pa ta, pero nakita na ko daghan ng tao sa biliran. Maudsud. Championship ang good, di ba? Sakto, championship, gyud. Oh, ano ha? Kita ka? Hanggaw ay. Nang mga buang ay. Kita ka nila? Oo. Sinugnog. Si Justin o si Rocky, lagkuyog ang mga amaw. To, wala. Anong naa sila diha? Karon ka, Marimar. Ipakulata ta ka sa kong mga alalay diri. Ipakulata ti ka. Cindy. Oo, ipakulata ko na. Ay, sumaga. Kalma lang, good. Kalma lang. Championship magharon. Talin lang Marimar o Aya. Oh, lagi. Championship ko, no? Pwes, ipakulata ko na si Marimar para di na makaduwa, ma-forfeit na, daog sa Aya. Ayaw lagi, ana. Ayaw Dili na. lagi. Ayaw lagi. Unsa magay. Di malingaw ang mga tao. Mamusta ta. Rick! Dog. Oh, Justin! oh. Ano man? Naasla si Rick o si Cindy. Oh, uy, ni ato dahil. Tanaw na sila. Rocky! Oy. Niya sa day mo? Oh, tanaw mi! Championship na gud eh. Kisa may maduwa, kisa magduwa. Oy, may lahi pang nadir si Marimar ug si Haya. May ako 5,000, oh. Ari kong haya. Pusta na say. Oh, Justin, syempre. Ingnan yung muse, makikpusta ko niya. Ari kong haya ha, 5,000. Sure. Makaabot niya, Cindy. Palihog. Ing na lang si Cindy nga dili lang kumupusta. Nga naman. Gididaan man gud Miss Tournament Director nga ang player dili lang mo unay og pusta. Amo ba? Sultihan ako. Ako lang kasara na. Ikaw ang mupusta, ni Rocky? Ako lang. May kwarta ka diha, may lain pa ka na nader? Bisad, oy. Bida. Bisad yung abi pa niya, purta. Oh, bitaw. Puro bitaw. Unsa? Oh, kasado, Cindy. Cindy, kasado. Oh, are. Are kong Marimar. Ari kong haya. Oh, patik. Patik, katuwaan lang nga niya. Katuwaan lang ni. Kung mapildi, away nila kaya. Ha, hilak with town. Gamay anang kwarta ha, hilakan. Bitaw, kasado. Are. Oh, are kong Marimar, ikaw, adto kang Haya. Doon na pailain, Rocky. Sugal man niya. Oh, unsa man? Mag-race silang duwa, diba? Race ang ilang duwa. Oh, race 9? Basta na ita, tuloy-tuloy. 1,000 per game, okay? Oh, 1,000 per game. Sige. Sugal mo ha. Kurang bus na ba naglog? Okay, 1,000 per game. Sige, kumbati. Sugal mo, kuya? Oh, tuloy-tuloy. 1,000. Kung may sirte. O siruhan mo. 9,000 ang bildi. Kaposible ana. Kana kaya nakaabot championship Marimar. May tira gud na. Oh, maayo ng tiro eh. Sige, kurambos na, mayroon kaya. Sige. 1,000 per game. Sige. Tuloy-tuloy. Kisay referee. Ako, Cindy. No! Oy. Dili ka, dili. Bias ka. Nakang Marimar good. Santo, ikaw na lang referee. Okay, may problema. Good! Si Santo may referee ha. Way daya ana. Wa gyud. Okay. Akong manok ha. Aya ha. Kumbate. Hawak natin ang beat. Magiging champion ka, Aya! Hilo mo ay leche. Hilam lang ha. Hilam lang ha. Ayaw buhi dili mo lagom Aya ha. Ayaw gyud. Yes, kana. Pasok! Oh, yes! Pass your paper! Grabe ha. Giurot mo sa bulan ni Haya, oy. Bitaw, mayo mo duwa sa aya da. Pas mo tani. Tira. Iwing! Pila na! 2,000! Oh, sige, sugal! Sinugnog. May pusta siya sa per game. Milingi siya na ako.
Misin niya sug okay. Okay, zero. Ha? Zero ha? Score zero. Uno na si Haya. Zero pa si Marimar. Okay? Sir, ayaw lang nag-isibya, sir. Uy, mauwaw ta. Ay, ano ba yun kay abi ni mo? May bawas sa itong nasaluyo bang nananaw ba? Ha? Huwag ka kita sa score. Para ganahan sila, ang mga taong nananaw. May bawas sila sa resulta, di ba ka? Okay? Okay, sir. Marimar, unsa na? Wa ka malisang sa tirada ni Aya? Pusot-pusot ang bola. Ana, gina, Cindy. Okay. Daplin lang. Okay, daplin kay muburak na si Aya. Daplin. Hilom mo ay leche, hilom. Up! Why sword? Walang pasok. Why the sword? Hindi ako sulti yun. Hindi. Ikaw sulti? Musulti. Okay, sulti na. Tan-awon taning abilidad aning Marimar. Okay. Esi, Aha. kadagag arte. Nagilid Trapuhan pa. pang iyang takos iyang bakara. Gitrapuhan pa ang lang. Nya, kuwas chok. Nanisas. Okay. Oh, One to. kibaling tisas sa wang kamot. Palik na sa panisas. Paso. Ha, hilas eh. Brojug ano. Tanaw pas bula. Hapa-hapa pa. Daghag seremonyas may hana. Okay. Marimar, tira uno ha. Tira uno. Why kita. Patyo na rin siya sa foul ron. Ni tira ay. Oh, Up! Foul one. Foul one. huwag ka igos uno. Ball in hand. Ball in hand. Ay, fight aya ha. Hutda yun na. Okay. Pasok! Hutda yun. Gandi na! Grabe, girot man ni Haya ang bula. Gali. Doon sa si Haya. Zero pa si Marimar. Bitaw na. Giurot do. Yurot mga bula. Mayong duwa sa Tira. iyo. 5,000. Isugo lang. Ano man? Bugay yun ni Cindy, oy. 5,000. Nagbasyador pa. Tuwa dapin ni Haya. Pila mo siya na. 5 ko na kuya. Oh, 5,000 din na. Oh. Sige, dawatan mo. Ha? Ikaw may musugal kuya? Dili ako. Ikaw yung sugal. Dawata, sige na. Tira. 5,000. Tira. Ay, sini. 5,000. Sige, kasado. Oh, ipangko na nito. Bangkong na ni. Bangkong na ni. 2-0 na. Sus, paita. Mga lagi, ito zero na, bangkong na ron. Pero, pila, saling lang ito, Marimar. Way swerte, oy. Way Ay, swerte ay, sa bola. ay, ay, Perming ay, tago. Ayaw pag yung way swerte, bula na na. Salig lang, ni Ami. Yes, idol. Maningaw ako. Up! Okay. Why swerte. Scratch ang bula. Tira. Marimar. Ball in hand na po. Okay? Sablay na. Miss Cindy. Oh, pwede ba't mo hilom ka? Oh. Akong tirada. Okay? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!